Hi guys, so kaning nga video naghimo ko video katungod sa mga tao gud nga hilig mag-abuso sa mga batasan nga naa sa atoa. Kabalo sila nga kita Pinoy, syempre humok kita kasing-kasing. Pero dili sa as in humok tag kasing-kasing ilatang abusan. So shout out dira sa mga tao nga nangutang mismo sa kuha nga nidako kayang salig sa inyo kana akong kwarta pahulam na ko na sa inyo kay kinahanglan ninyo unya nganong singlon mo kamo pa may masuko unya i-post mo sa Facebook masuko gyapon mo asa na lang nimo lugar ani kaning mga tag-iyas kwarta na inyong gihulam paminaw. Ikaw niduol ka sa kuha maayo kay mong tagad sa kuha unya gitubayan ako imong maayong pagtagad sa kuha kay ngano nisalig ko sa imuha ng kanang kwarta nga akong ipahulam sa imuha imuna siyang ampingan o ibalik sa kuha unsa nimong adlaw isulti ibalik sa kuha pero kay ang nahitabo imo pa kong i-block unya dili pa jud ka makontak unsa na lang nako pag ano sa imuha pag sulti nga ay timbayad na ba karon unta day no naot nga naa kay biskan ikahulog lang dira nga gamay nga kantidad kay kinahanglan po ba nako ng kwarta dili lang ba ikaw lang na ay kinahanglan kami pud baya no napud koy mga pamilya na mga anak nagahulat sa kuha kanang kwarta dili gid kay na siya as in dako para sa kuha pero kanang nga kwarta gikan na sa kuang dugo ug pawis kana nga kwarta hinaguan ko na dili na kinuha ra nako na nga diri lang nga ano nga butang dali lang kayo nako na nakuha dili daghan ngay kog naagihan ana nga butang so ikaw kinsa man ka karon o kinsa may nakadungog ani nga video sa mga hilig mangutang dira palihog lang jud kung mangutang manggaling mo siguraduha nga magbayad mo ha siguraduha nga naamoy ikabayad kung panahon nga singlon mo dili kay kamo pay mag-inisog kamo na gani ang may responsibilidad kamo pa gyud ang mag-inisog di ba dili na siya tama day para masayod ka kabalo ka kung unsa ka stress ang imong gihatag sa isa ka tawo nga imong gihulaman di ba imbis ka na kwarta daw kay nang tabang sa iya ha pero gihatag niya sa imo ha kay mas kabalo siya nga mas kailangan nimo na kanang kwarta so unta hinaot kamo sunod lesson learn na ni sa inyo ha sa mga tao dira nga mahilig mag-utang nga wa man day ka afford nga magbayad so kung gusto mo mangutang dapat na jud moy ano kanang tawagan na amoy kwarta nga makuot in case na singlon mo kay wa man moy mabuhatan ng inyong kuan kanang gihulaman ninyo kay ilaham ng kwarta di ba dili man naghihatag sa inyo ha gipahulam na sa inyo ha bahala way tubo basta mabalik ang kwarta murag ni ako ang gusto bahala way tubo ra unta basta mabalik ra gyud na ako ang kwarta kabalo mo dako na kay ng tabang para sa kuha kanang nga kwarta dako ni jud kay na siya para sa ako ang mga igsuon sa akong mga anak dako na kay ng tabang so hinaot unta namoy konsensya kaluoy man lang sa kanang kwarta nga inyong gihulaman porket kailata nga na abusaron ninyo ang sa katao dili na siya maayo kay ngano kanang gibuhat ninyo what if sa inyohan na buhaton di ba sakit sa buot ninyo di ba kaila gud nimo na kaila nimo unya nga naon ra ka ang pinaka worst pagyud ka nang i-block ka unya nabalaan nimo ikaw mismo gi-post ka sa Facebook kay ngano di ka i-post unsa man makapag-contact mo na siya ang way sa mga inyong giutangan para makontak mo kay ngano kamo na gani ang nangutang kamo paghihimang block o bagaan yung nawong no
Sunod ha, sunod. Dili na mo mangutang. Ayaw na mo pangutang kung dili mo kabalo mo bayad. Kay sa tinuod lang, ang stress sa tao, kulang pag yun na inyong ibayad dira sa utang ninyo. Mura na. Amping kanunay. Dalang salamat.